Mga kagugma, good morning. So tanawa ra gud ni nga post mga kagugma kani kani ba? Basahan ninyo, basahan. Mga kagugma, good morning. So atong basahon to iyahang post mga kagugma mo niyo. Nisimba na pod ang tanang mga Katoliko sa adlaw Domingo ngadto sa sementeryo kay mao man ang pagkabanhaw ni Kristo. So kung imong tanaw na yang post mga igsoon, murag dala bugal-bugal ba nga matud pa niya nga dito mo simba sa sementeryo, ayaw mo dito simbahan kay sa sementeryo man misimba yang mga tinunan. So ana ang ana ang iyang ibali tumong. Pero kung imong sabton pagay ang ihang post mga kagugma, klaro kayo nga niuyon siya nga ang mga apostoles mga Katoliko dito. Kaya nga naman, kay mo man to ang nisimba ni Kristo sa adlaw nga Domingo. Tiknot hang atong gisimba si Kristo, dili ang Domingo. Ato lang sa Domingo. Kay mo man na ang gihimo nga Lord's Day sa Christian. Tungod kay ni anang adlaw kanang adlawng Domingo mao ang pagkabanhaw ni Ginoong Jesucristo. So mo na ang gihinumdum no, mao ang adlaw sa kadaugan, kaluwasan sa katawhan. Sinanang adlaw adlawng Domingo, mo'y atong isimba. So uyon siya nga ang mga apostoles mga Katoliko dito. So yun na. Ang sunod niya nga rason mga kagugma, mao ni nga dito mo simba sa sementeryo. Na kuno sa sementeryo, sipyat ang imuhang pagsabot mga kagugma no. Ang iyang pagsabot sipyat. Kay nga naman kanang pagkabanhaw ni Ginoong Jesucristo nga diay nanimba ang iyang mga tinunan katutong mga babae unang ni adto sa sementeryo. Nga nakita nila nga wala na si Kristo. Mubalik na sila kay musugilon sila sa ilahang na nahibal-an no pagadto sa sementeryo. Naingon sa ila nga nabanhaw na, sumala siyang gingon no. So sa pagpanglakaw nila nakita nila si Kristo sa dalan. So asan lang gisimba? Sa dalan. Dili dito sa sulod sa sementeryo. Sa dalan. Pero pwede gyapon muligwat sila nga katong dalan to dito sementeryo. Sementeryo gyapon. Pero dili man na ang punto mga kagugma. Ang punto nga nisimba sila ni Kristo sa adlaw nga Domingo. So kuto lang rason nga kinahanglan si Kristo simbahon adlaw gyud nga Saturday, wala na. Sa imong maong bersikulo kita nato nga Domingo ni simba nga matinunan. Pero sa dang si Kristo nagigistorya sa mga babae ang gingnan nga ingna akong mga tinunan. Nga moadto sila sa bukid sa Galilee. Kay makikita ko nila dito. So dito sa bukid sa Galilee, sementeryo dito. Nagtapok sila sa sirado nga lawak. Unya si Kristo ni butho sa ilang atubangan ug silang tanan misimba. So mo na siya ang konteksto. So dili kay sementeryo lang. Sa sirado nga lawak nagtapok yung mga tinunan ha. Si Kristo nibutho unya gisimba sa iyang mga tinunan. Unya kanang lawak nga ilang tapukan sirado ba na nibutho si Kristo asam na record. Na nasa sa record ni San Juan 20:19 ngadto 26 nga kanang ilang pagtapok natupan ni San Mateo nga nagtapok sila niya nisimba sila kang Kristo. Sa record ni San Juan sirado gyud na lawak. Nahibong pagay sila nga nung si Kristo ni butho sa ilang atubangan. Nga sirado man tinakpan man tanan lawak. Kaya si Kristo ni butho sila atubangan niya. Matud pa ni San Mateo kanang pagbuto ni Ginoong Jesucristo diha sa ilang taliwala misimba sila. So sa sunod higayon, Domingo yapon, nagtapok na sad sila kay si Tomas wala man dito. Ningon sa di ko mutuo.
Gawas kung mahinol na ko nga akong tudlo sa iyang mga samad. Mo na nga sa sunod Domingo, nagtapok na sab sila dito sa sirado nga lawak. Nibuto si Kristo og si Tomas, gihinol na iyang kamot ngadto sa mga samad ni Kristo og niyon siya, Ginoo ko og Dios ko. Nilabay ang adlaw nga Saturday, wala sila nagtapok. Dito gud sila sa Sunday. Nagtapok niya si Kristo ni butho sa ilahang taliwala. Dili mo matanghaga ana mga isong SDA nganong dito mo sila sa Sunday nga na may Saturday. Ha, dili mo question ana sa inyong unahuna. Kaluag kayo nga panahon na ay Saturday, dito gyud sa Sunday si Ginoong Jesucristo ni buto. Unya dito gyud sa Sunday ang mga tinun-an nagtapok. So wala ninyo na tagay og taas nga panahon nga inyo nang hinuktukan aron masayran ninyo nga ang Christianity di ay Sunday ang ilahang panagtigom.